So karon ka day mga sa partner nga yatar karon sa babuyan at itong yatar to kung mukaw na ba ang anay na to kay pila ka mga adlaw bago maka-update kay kung kayo na busy kayo ko. So karon na lang i-update to kung okay na ba siya. So atong kanwa to page. So dahil kita page ha. So page. Ito pagkat na ito usang salmon. Ito usang ka baboy na, usang ka baboy. So kining kita to kaning anay, itong anay. Oh, dari siya oh. Ito pagkat na ito sa usang ka salmon. Kaon na. Usog na kayo mo kaon. Pero ang anak na 15 ka buok. Pero nabilin lang 4 ka buok niya. Amon lang ikatas kay sakit lagi niya way gatas yang tiyan. So atong i-update ito nga kusog na mukaon pero walay gatas. So dugangan pa nato sa kasalmon na pids. Oh. Tungatag sa anay. So mo na siya. Surum kaon pero way gatas. Way gatas matay ang mga isang bakten o tungod sa yung sakit pod natakdan siyang mga bakten. So dugangan to usa pauli siyang lawas ba. Tulungan pa ng usa kay tulungan og kuan usak salmon. So patut sa salmon ang hatag to sanay kay nabita ka na ulian siya. Ikaw na. Pero way gatas ang yang tutoy. Ano, way gatas ang tutoy, ha? Way gatas na 15 ka buok ng anak ni. Galoya po siya to. Galoya, unsa. Way gatas lagi, yang tutoy. Ano-ano magkamatay. Gabi upat, so gabi pa upat. Hantod nga nabinlan na may upat, among igatas og bear brand. Kay way gatas yang tutoy. Minta na kay kaon na. Kaon na. Kusog na min kaon. Ngisyo na niya itong alamaisin. Hindi kay kusog na kaon, pero yung mga bakten lagi na upat lang buk na bilin higatas pa na mo. Kaya yung papua suka mo na kaya mo nagligo. So, kau sa saat ang kapartner kay man tak lag ba? Okay, maro to kay ni update sa atong baboyan kung
Okay na ba iyang kaon?